Okay, maayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, nga Mindanao. Adlaw na usab karon nga Martes, pit sa 18 na kini sa bulan sa Hulyo tuig 2023. Ay di mo katingala mahigala no? Kay wala karon dina sa inyong kining parokya no, ang inyong kora paroko nganuman ni Amidero tumagiti. Hingon mo pud paghuman sa among meeting alas 12 naman taro no. So kini mo pa pagkuman sa among meeting na uban na tatalahurong obispo ug tanan nga mga kaparian no niya ang what transpired ining atong meeting karon ako lang pud unyang ipaibalo ugma no. Ako na pong ipaibalo ninyo kung unsa po yung mga gitawag natong kalambuan nga among na develop no karong nga adlaw kay ganina ga business meeting man mi. Abi no, ari kita sa kining gitawag tog CBCP News. Ang NMP o ang National Museum of the Philippines formal nga miila sa simbahan sa St. Peter and Paul Parish sa Makati isip usa sa mga importante nga cultural property sa nasod Pilipinas. Matod pa ni Dr. May Jane Louis Bologna, ang simbahan nahimong ingon ini tungod sa maayo kaayo nga artistry ato pa maayo kay pagkahimo ug yung manusab historical significance sa nasangpit nga lugar. Mayroon duman nga ang simbahan sa St. Peter and Paul Parish sa Makati 403 na katuig sukad sa pagkatukod niini. Okay. Balita gikan sa Vatican, sama kang Kristo, dili gyud kita muhunong sa pagtisok ug mga maayong buhat ngadto sa katawhan. Mao kini ang gitudlo usab ni Pope Francis kagahapon adlaw didto sa Vatican, no? Gitudlo siya nga sama sa niadtong kinibitang niadtong Domingo nga wali at tong ebanghelyo, mutisok gyud kita kanunay ug mga maayong buhat ngadto sa katawhan aron mapahimbudsan sa tanan. Okay, maayong salamat ug mao kadto mga balitang simbahan ini kabuntuhon ug ari kita manghigala sa atong Saint of the Day. Aboy no nga atong Saint of the Day karon July 18, secondary sa atong listahan no. Namon kita listahan ani mahigala kay kaluoy Ginoo. Sobra na ba yung taon pulpulo ko katuig ining ato ang pagkatikisis sa kuan pa dili pa to teleradyo kuan pa to kanang radyo ra gyud no dugay na kaayo taon kuan ang trabaho no si Saint Frederick of Utrecht ang ato karon nga santo 8th century. He was caught in the middle of the controversy between the empress and her sons with regards to the throne. Unya ang empress matud pa gitawag ang atensyon ni Obispo Frederick Utrecht tungod lagi kay medyo adunay mga immoralities nga nahimo mo to nga na trigger ang kasuko sa emperadora no empress which resulted to the martyrdom of Saint Frederick in town sa tuwang obispo no na martyr in town siya no. So karong adlaw gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan si Saint Frederick of Utrecht. Okay. Bino, ali kita manghigala, humanata sa CBCP News, ali na kita sa Catechism proper. Okay. Why is it important to interpret doctrine, moral, and worship? Okay. Kaya data na mahigala, kaya lisod-lisod naman, dili takakwanana. So, ari kita sa uban pa mga pangutana. Pada tinuod ba ang gitudlo sa Katolikong simbahan nga dili tinuod ba nga ang gitudlo sa Katolikong simbahan nga dili binase sa Biblia? Doon naman gimiingon padre nga ang pagtulunan kuno nato sa simbahan Katoliko dili binase sa Biblia. O paghisgot na gani kakabahin og mayong buhat, mayong kining gitawag nato mga buhat nga adunay kalambigitan sa gugma. So maghiskot na tagbo ka ng pagtulunan nga adunay kalambigitan sa paghimugmaay. Binase na gina sa Biblia kay kanang kuan man na. Kanang kabahin man na sa basta kay goodness gani when it comes to preaching about goodness, about kindness, about love,
about joy, love of God, ingon niya na parte na gina naagi sa Biblia kinaaman ng mga pulungan. So kanang moingon nga dili binase sa Biblia kana sigurong mga particulars ba. Panalitan sample kanang procession. Moingon sila nga wala kuno sa Biblia. Naa na sa Biblia kay mao man kanay expression sa mga tao kaniadto pagpasalamat sa Dios, magprosesyon sila na ilang mga pasalamat. Ingon niya na. Kana kuno manguros kining wala kuno sa Biblia. Anong wala man sa Biblia nga niingon man nga ang matud pa si Kristo namatay diha sa krus. Sa ato pa kun atong i-emulate, atong sundon ang krus, atong pasanon ang atong krus, atong himuon ang timaan sa krus, naa sa Biblia kay si Kristo namatay man sa krus. Kana pug kunong mga santos ngano kunong ato nga gihimong gatong gisimba, wala man ni taon tananimba. Wala man tananimba og mga santos, isip Dios. Mo bitaw na nga kung imong tan-awon, kung ang atong tawag sa mga santos, San Isidro, San Pedro, San Lucas, kay ato orang gidayeg tungod sa ilang pagkabalaan, kay nagsunod man sila sa kaubuton. Kay kanang san, buti pa sabot balaan, kay santos man na santos. Sa ato pa balaan, sa ato pa ato silang gidayeg, ato silang kanang gitawag nato gidayeg, ato nga gitagaan o pasidungog tungod lagi sa ilang pagamaing tawo, mga santos mo nagitugtugsan. Pero moingon nga ato nang gipaka Dios dili gina siya. Sa to pa kanang mandunay moingon nga ang pagtulunan sa Katoliko wala sa Biblia, di gina tinuod. Ang kalagmitan pong musulti ana Katoliko sa una nga dili nga wala makasabot sa pagtuong Katoliko o baka di wa gyud makaagi nga nahimo siyang Katoliko. Natawo siya nga dili Katoliko. Okay, klaro ba? Pero taas mo na kayong istoryaha og ato ginakaon tinagsaon. So tanan nga pagtulunan sa Katoliko binasi gud sa pagtulunan sa Dios naa sa Biblia. Okay, ari kita sa lain nga mga pangutana. Pader, kana bang panguros naa ba sa Bible? Ato na balikon ha. Kung word nga panguros, walay mabasa. Pero aduna kitay basihan sa atong pagpanguros. No, sa Galacia kapitulo 6 bersikulo 14, apan alang kanako magpasigarbo lamang ako sa krus sa atong Ginoong Jesucristo kay pinaagi sa krus ano apan alang kanako magpasigarbo lamang ako sa krus sa atong Ginoong Jesucristo. Nakana sa Galacia kapitulo 6 bersikulo 14. Sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa Korinto kapitulo 1 bersikulo 18 mo kini ang atong mabasa. Kay ang mensahe mahitungod sa kamatayon ni Kristo dito sa krus, binuang alang ni antong wala maluwas. Apan alang ni antong naluwas, gahong kini sa Dios. So binasin ini mga teksto na sayran nato kung unsa ang krus alang sa atong kaluwasan. Busa sa atong pagtuo sa Dios dong kaluwasan, sa atong pagpanguros gipadayag usab nato ang atong pagtuo sa Santissima Trinidad, no? So sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 9, busa panglakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa kalibutan ug himua sila nga akong mga tinun-an ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo ug tudloi sila pagtuman sa isugo kaninyo ug hinumdumi naguban ako kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. So klaro kayo nga gilitok ang Santissima Trinidad dungan sa pagpanguros usab. Okay? Pangutana, Padre, unsa may hinungdan nga magprosesyon man tang Katoliko? Sa Biblia kung mabasa nato nga ang mga karaan kanunay gyud nga nagprosesyon tungod sa daghang mensahe ug mga hinungdan. Sa panahon ni Moises ug ang mga Israelita, nagmarcha sila nga nagpanaw gikan sa Ehipto paingon sa yutang gisaan. Sa Exodus 12 pataas dinala ang ilang mga kabtangan gipulipulihan nila no pagpasan ang arka sa kasabutan samtang nagpanaw sila. Okay, klaro? Pino ato lang unya padayunon ha. Kining ato nga mga pagtulunan karon medyo taas-taas naman. So ako lang gihapon kini, daghang salamat sa inyong pagpatalingog ha. Ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab manamilit usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios makagahom tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas!